Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw, Huwebes, nagisgot kabahin sa pagpadala ni Jesus sa iyang mga tinun-an tag tinagurha padulong sa misyon. Apan naa siya'y instruction. Para pud ni nato, ayaw kamo pagdala og bisan unsa. Ngano kaha, mga igsuon? Kay aron wala tay laing saligan, ang Dios ra gyud. Ug ang tanang bunga sa atong paningkamot nagdepende ra pud niya. So igo ra gyud tang mohimo sa atong trabaho diha sa pagkakristyano, mga igsuon. Ug ang tanang grasya, panalangin, kusog, kaisog nga atong gikinahanglan, ang Dios na ang bahala ana. Daghang miduol nako, "Padre, ang akong igsuon, bisag unsa og tambag, dili gyud maminaw. Nagpabilin sa iyang garbo ug dili mo pasaylo. Padre, ang akong anak, bisag unsa og tambag, gahi gyud ulo. Padre, ang akong bana, bisag unsaon nakog tambag, dili gyud mo usab sa iyang kinabuhi. Gikapoy na kaayo, Padre, lami na kayo i-surrender." Mga igsuon, ayaw. Ayaw ka stress kay dili nato trabaho ang muusab sa kasing-kasing sa tao. Iya na sa Dios. Igo ratang mutambag. Iyaha na dayon ang uban. Munang human ka mihimo sa imong trabaho sa pagmaymay, pagtambag, itugyan sa Dios, "Lord, kita kastanan akong paningkamot. Ako siyang ihalad nimo, Lord, ikaw na'y tiwas, ikaw na'y bahala niya, Lord." Munang naa ko'y kanta nga i-suggest ninyo. Paminawa gyud ni, mga igsuon, ako pod i-post unya sa comment section through a link. Ang title, "Your Heart Today." Mao ni ang last verse. Ato ning prayer pod karon. "And when I've done all that I could, yet there are hearts I still cannot move. Lord, give me hope that I may be your heart today." Amen.